DRPS ang kalingawan kauban ang SatLite tungod sa mga channels nga mahimo nimong tan-aon sa kantidad nga 49 pesos. Dunay mga variety shows nga matan-aw sa TV5, Buko ug Sari-Sari. Makibalita usab sa mga bag-ong ganap kauban ang One News ug apil sab sa pagsinggit ug paghugyaw sa imong paboritong grupo sa PBA. Kanang tanan ug daghan pang mga channels sama sa 1PH, Hope Channel ug Lotus Macau. Mahimong matan-awan sa barato nga presyo sulod sa 30 ka adlaw. Ana sa inyong local nga load retailer, Aline Asia Trading Corporation at 0929-133-1111 at 0985-117-8888 o bisitaha ang Signal Park Mall.